So, may adlaw, no? May buntag sa Philippines. May buntag Philippines. O may hapon diri sa Texas. So, karon igsuon na napunta sa tong pagbasa sa Biblia nga tuang kinasugdan nato gikan sa Genesis nya karon na nata sa Deuteronomy chapter 23, no? So sa Bisaya nga pinulungan atong basahon tungod kay ay nung daghan kayo og kanang English o kanang Tagalog, no, sa kuan karon. Apan kanang gamay ra ang mga Bisaya, no? So akong nabati nga nindot nga mag-share pud tag Bisaya, no, kay daghan ba ta mga Bisaya sa tibok kalibutan, no, sa naglain-laing mga lugar, daghan ba mga Bisaya. So nindot pud paminaw ng atuag yung lengguwahe, di ba? So igsoon kung na kay Biblia, uban ko magbasa ta sa Deuteronomy 23 karong adlaw. But before ta magbasa, magampo sa ta. Hallelujah. Dalaygo nagmahimayaw ng mga Dios. Salamat kayo Lord nining takna ngay magihatag ka namo Ginoo. Lord, ani kami nagpaubos Ginoo diha sa mga tubangan. Lord, pasayloa kami sa among mga kalapasan nga nahimo bato kanimo Lord sa among hunahuna, sa among mga paggawi Lord, sa among mga pulong nga gawa sa among baba. Ginoo, pasayloa kami o Dios. Og Lord, tabangi kami usab Ginoo sa pagpasaylo sa uban nga mga tao Ginoo nga nakapasilo kanamo Lord. Tabangi kami nga maka-forgive me sa ilaha Ginoo completely, O God. Og kusang mga nananaw ani Lord kung naa sila mga pagbati Ginoo, kayugot o unsa man ang ilang pagbati silang kasing-kasing Ginoo. Lord, tagay sila kasing-kasing nga pinasayloon usab, O God, sama sa imong kasing-kasing Lord nga pinasayloon nga hikanamo. Lord, tabangi kami o Dios. O Lord, I pray nga samtang kami magabasa sa imong mga pulong, ikaw Ginoo magalamdag sa mong nahunaw kasing-kasing. And I pray Lord nga imong balang espiritu mamunghat Lord sa mong taliwala, O God. And katong mga tanan nga nananaw niini Ginoo, I pray nga silang tanan mapanalanginan usab, uban nilang tibok panimalay, O God. Dili lang physical, dili lang financial, but Lord labaw sa tanan spiritual blessings, O God. I pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, mamuhat ka. Kaya wala gid kami arang mahimo Ginoo kung wala ikaw. Lord, thank you kaayo. Dalaygon ikaw pinagi sa ngalan ni Jesus. Kining tanan akong giampo. Amen o amen. Kasi igsoon na natano sa chapter 23. Okay, so Deuteronomy 23. Okay, verse 1. Okay, so giuluhan kini siya og ang mga tao nga angay hinginlan. Oh. Okay, so verse 1. No? Magbasa na tayo sa uno kay nindot na gikan jud sa Bible ba. Nya kung naipadayag ang Ginoo, ato lang pong isagbit kamay, di ba? Okay, so verse 1, ang taong kinapon o naputlan sa iyang kinatao, kinahanglang dili ninyo paapilon, no? Paapilon sa katawhan sa Ginoo. Kinahanglang hinginlan gikan sa katawhan sa Ginoo ang anak sa dili kinasal, bisan ang mga kaliwat niya hangtod sa napulo ka kaliwatan. So kung anak ka sa dili gikasal, imong mama magpapa wala gikasal, dili ka ikuan di ano sa ilahan sa una sa Old Testament nimo nang ayaw mo kabalaka. Kung karon sa New Testament na may kapasayloan gud ang Ginoong Hesukristo nga giyang gihatag para kanatong tanan, no? Kay dili man aksidente nga nataw ta ba, di ba? Pero sa Old Testament lahi ni sa mga Israelita pod ni siya nga mando, no? Okay, so verse 3. Ayaw usab pa apila sa katawan sa Ginoo ang mga Amorihanon o mga Moabihanon bisan hangtod sa ikanapulong kaliwatan. Kay wala man kamo nila hatagig pagkaon ug tubig sa dihang nagpanaw kamo gikan sa Ehipto. Okay, asa na ta? Okay, gisuhulan hinuon nila si Balaam nga anak ni Beor nga taga Peor sa Mesopotamia sa pagtunglo kaninyo. Verse 5, apan wala pataling hugi sa Ginoo nga inyong Dios si Balaam, og gihimo hinuon niyang panalangin ang mga tunglo ni Balaam kay gihigugma man kamo niya. Gigugma ni Kristo, no? Ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa nga makaayo o makapauswag kanila. Verse 7, ayaw ninyo likayi ang taga-Idumea kay inyo silang kadugo ingon man ang mga taga-Ehipto kay
nakapuyo man kamo didto. Ang ilang mga kaliwat gikan sa ikatulo ka kaliwatan makasulod sa inyong panagtigom, no? Pwede nga mo share pwede nga mo sagol ang mga taga-Ehipto o mga taga-Idumea sa ilahang tapok or sa ilang pundok. Okay, so verse 9. Ingon diri angay hinluan ang kampo. Kung atua kamo sa kampo panahon sa gubat, likayin ninyo ang bisan unsa nga hugaw. Kung may verse. Okay, kung may usa kaninyo nga gigulaan og binhi sa panahon sa iyang pagkatulog, kinahanglan nga mogawas siya sa kampo ug dili mo balik hangtod sa sunod nga hapon human siya makaligo. Unya inigsalop sa adlaw makasulod na siya sa kampo. Paggahin kamog dapit gawas sa kampo nga butangan sa inyong hugaw. Kung malibang kamo, pagkubkub kamo sa yuta, pinaagi sa usa kakahoy o sa inyong hinagiban og inig kahuman ninyog kalibang tabuni kinig yuta. Kaya hinumdum ko kanang nasa bukid ba, di ba? Kanang nasa uma, kanang layo kayo mo kanang CR. Di ba kanang mangguna ka dito sa kanang mga layo kayo na mo dito sa bungtod ba? Karamdam ko kanang bukid kayo kanang bakilid kaayo na kadto sa pinakaibabaw nga kanang maisan no nya kalibangon na kaayo kanya human murag di na nimo maagwanta, di ba? Kasagaran no, di ba? Magkubkubra ka, magpadtura ka sa badaplin nga walay mga tao makakita nimo, magkubkubra ka dito ka malibang nya tabunan pagkahuman, di ba? So katong ka experience ana mga dato bitaw no, kay kami naka-experience mi ana sa pobre mi sa una. Pero dato mi karon sa Ginoo ra dato dili sa kwarta igsoon ayaw pagka dato na jud no. Ang bot na ko pasabot nga kaniadto kanang walang-wala gyud mi ba. Pero ang Ginoo mo nag-supply sa tanan, no? Unya karon dili ta ingon nga dato financially pero dato ta sa gugma sa Ginoo igsoon mo na kung bot pasabot no. Dato ta sa gugma sa Ginoo kay wa gyud ta niya gipasagdan ana ba no? Wa gyud ta niya gipasagdan. Ako so ikaw diha padayon lang no nga mga lagad ta sa Ginoo kay di gyud ta pasagdan niya. Bisan og magluya-luya ta ang Ginoo, dasigon gyapon ta no. Naay may panahon nga maluya jud ka pero ang Ginoo dili kaniya pasagdan igsoon. Nakoy kanta nga nadunggan karon ningon dito. God is not against me. Di ba na usahay nga kung mag-undergo gay tag murag mga pagsulay murag feeling nato agi panisan naman siguro ko sa Ginoo oy. Kanang kuan naman siguro ko sa Ginoo murag nga nagisalikway naman siguro ko sa Ginoo di ba? Nilami kayo ang kanta kaning siya, God is not against you. He is He is in it, in your situation. Kauban na mo ang Ginoo. Kaya He's working through you. Diya sa imuhang kanang sitwasyon. And ingon dito God is not against you. No? So on. Ako lang nang na-remember ba no? Okay, so padayon ta, verse 12. Okay, paggahin kamog dapit gawas sa kampo nga butanganan sa inyong hugaw. Oy, nibalik day ko. Ito sabi. Okay, so 14. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mosuroy man sa inyong kampo aron pagluwas kaninyo og pagtugyan sa inyong kaaway nganha kaninyo. Busa kinahanglang limpyo ang inyong kampo aron dili siya makakitag hugaw o biyaan kamo niya. Oh. Wow, kung hugaw di ay igsuon biyaan sa Ginoo no. Maglimpyo na taani igsuon. Natong balay, patong hinluan no. Kay ingon diri wow, yung anak kay ilaha sa una sa Old Testament no. Grabe kayo ang kuan. Kanang mando. Kita karon. Hallelujah, no? So kini pagpahimangno pud no nga mao siguro nang naay motto ba no nga cleanliness is next to godliness. Ka remember mo na, no? Mo siguro na no? Kay even diri ani ingon diri nga katumaning maribang no nga patabunan kay ang Ginoo mosuroy sa ilahang kampo.
Kay di ba sa una, ang Ginoo munaog, no? Iyang presensya munaog katong di ba sa kay Moses sa atong mga Leviticus, Exodus, Leviticus, di ba? Katong nasa kanang tent of meeting, no? Di ba munaog ang Ginoo pinagi sa kanang clouds, no? Unya pinagi pud sa fire, di ba? Naingana, di ba? Ka-remember mo? So kana ba, no? So karon sa New Testament ang Holy Spirit na naman sa to ano kay di ba after si Jesus na ningkayab before siya ningkayab niingon siya nga mas maayo nga mo balik siya sa amahan kay iyang ipadala ang Holy Spirit, ang balang espiritu aron makig-uban siya kanato ug magpuyo siya kanato, di ba? Na sa New Testament no na atong mabaluan nya kinahanglan jud ay nato igsuon no nga maglimpyo ta. Kay cleanliness is next to godliness. Oh. Lami kay ni nga reminder, miskin ako nakakuan ko nga, uy, dapat di tayo di tayo magpataka, no? Kay even though na sa New Testament, pero nindot bito ng hapsay ang atong ipuyan, di ba? Oy, padayon ta. Verse 15. Dali lang. Kay ubang mga balaod. Kay ayaw papaulia sa iyang agalon ang usa ka ulipon nga milayas og midangop kaninyo. Okay. Papuy-as siya sa imong yuta bisag diing lungsura nga nagustuhan niya. Ayaw siya daog-daoga. Kinahanglang walay Israelita, babay siya o lalaki nga magbaligya sa ilang dungog didto sa templo sa mga Dios-Dios. Ug ayaw gayud ninyo gamita ang salapi nga abang sa babay og sa lalaki nga nagbaligya sa ilang dungog aron ibayad sa imong panaad sa Ginoo nga inyong Dios. Gikasilagan kini sa Ginoo nga inyong Dios. Verse 19. Ayaw patubui ang salapi, pagkaon o bisan unsa nga bayluon sa imong isig ka Israelita. Mahimong patubuan ninyo ang pabaylo sa usa ka langyaw apan ayaw patubui ang inyong gipahulam sa inyong isig ka Israelita aron panalanginan sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong buhaton didto sa nasod nga sa dili madugay mapanag-iya na ninyo. Okay, verse 21. Okay, before pa na. No kana day magpahulam tag kwarta igsuon. So na sa mga pamilya lang ba, pamilya. Nindot siguro ni nga atong gamiton no nga kuan kanang strategy ba no nga kung kapamilya kadugo lang wala lay patubo para makabayad pud ang atong kadugo no. Pero kung ang manghiram kanang atong silingan, atong mga kanang ubang tao, pwede ka magpatubo pero ay pagpalabiin no para di pud kay bugat sa ilaha nga mobayad og balik. Kay di ba kasagaran nga moingon ta nga utang lipay-lipay, pagbayad likay-likay, di ba? Tungod siguro kay bugat kay sa bulsa ba no nga pagtingbayad na murag ang increase mas labaw pa sa gihuram, di ba? So nindot siguro nga strategy igsuon nga atong gamito no kay ingon diri kung Israelita ang mga Israelita magpahiram sa ang isig ka Israelita dili patubuan. Pero kung ang mga langyaw ang manghiram patubuan, di ba? Nindot siya nga strategy igsuon. Kung ikaw nagpahiram og kwarta, try daw nigsuon kay ingon diri na siya panaad ang ingon ang Ginoo. Aron panalanginan sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong buhaton dito sa nasod nga sa dili madugay mapanag-iya na ninyo. Di ba? So naay saad igsuon nga panalanginan sa Dios ang tanan ninyong buhaton. Kung mo ni atong buhaton. So, ato daw ning sulayan, no? Siguro makakuanta ni. Kung nakay kapital diha, no? Pahiram. Pahiram. Okay, so verse 21. Kung may gipanaad kamo sa Ginoo nga inyong Dios, kinahanglang inyo kining tumanon kay paninglon kini sa Ginoo ug sala ang dili pagtuman niini. So na ikaw nakay saad ato din ang tumanon. No? Dili na to limtan-limtan. Excuse me. 22. Apan kung dili ka mo manaad, dili ka mo makasala. So, dili na lang ta masaad ay, no? Para di ta kasala.
23. Tumana gayud ang inyong mga panaad sa Ginoo nga inyong Dios. Hallelujah. O kinsa may isigi dira o hilig magpasalig-pasalig, no, or manaad kana bitaw kung tayo na Lord, kung tagaan lang ko nimo, magsige na jud kog simba sa imuha Lord, or kung tagaan ko anin nimo Lord, mag-serve na gyud ko sa imuha Lord, kana mangingana ba, no, tinud ay igsuon kay paninglon da ita sa Ginoo na. Or minsan nagmusaad ka sa laing tao or sa tao ba karon nga, o kung ano nimo tagaan ta kag mao nimo na. Di ba? Daghan no, say malimtan na nato. Pero kini siya ingon paninglan da ita sa Ginoo. Kay 24, kung moadto ka sa parasan sa imong isig katawo, makahimo ka pagkaon og paras kutob sa imong gusto apan ayaw pagdala ngadto sa inyo. Murag eat all you can igsuon, no? Pero dili ka pwede magdala sa inyong balay. Kaon kutob sa imong gusto kaunon diha sa area, pero kung mugawas na ka sa area dili ka pwede magdala. Di ba? So ingana ang patakaran po, no? Kay 25, kung moadto ka sa uma sa trigo sa imong isig katawo, makahimo ka pagpangutlo pinaagi sa kamot apan ayaw gamitig sanggot. So kamot ra imong ikutlo, no? Okay, so naapa tay gamay nga oras igsuon. So naapa gyud tay pwede nga itong idagdag. Okay, so chapter 24. Praise Jesus, no? Chapter 24, mao ni ang pagbulag o pagminyo pag-usab. Pagbulag o pagminyo pag-usab. Bito naon na to be? Chapter 24 verse 1. Kung ang usa ka lalaki mga sawa og unya dili na gusto ang lalaki sa babae, kay may hipalgan man ang lalaki nga wala niya gigustuhi bahin sa babae, maghimo siya og sulat sa pakigbulag og ihatag niya kini sa babae og papahawaon niya ang babae sa iyang balay. Kung ang maong babae maasawa sa laing lalaki ug ang iyang ikaduhang bana wala nay gusto kaniya, sulatan niya ang babae og sulat sa pakigbulag og hinginlan niya siya. O kung mamatay ang ikaduhang bana, dili siya mahimong pangasawon pag-usab sa unang bana niya kay gipahimuslan naman siya lain. Ang pagbuhat sa ingon ngilad atubangan sa Ginoo og kinahanglan nga dili ninyo hugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, no? So ang klaro, no, nga kung magbulag ang mag-asawa, unang asawa og ang bana, ingon diri sa Old Testament ni nga tagaan sila papel, murag ka na ang annulment or divorce. Unya kung ang babae mga sawag lain, unya paghuman ang iyang bana dili or mamatay, no, dili siya pwede mo balik sa iyang first nga bana kay hugaw siya. Ingani ang Old Testament, no? Kay sa verse 5, no? Ubang mga balaod. Kung bag-o pang minyo ang usa ka lalaki, kinahanglang dili siya tawgon sa pagkasundalo o pag-alagad sa gobyerno. Hatagan siyag kagawasan sulod sa usa ka tuig aron makahigayon pagtipon sa iyang asawa o paglipay uban kaniya. Ayaw kuhaa ang usa ka galingan ingon nga garantiya kay samara nga ang panginabuhi sa iyang banay mao'y imong gikuha ingon nga garantiya. Verse 7, kung may hisakpan nga nananagit sa iyang isig ka Israelita aron iyang ulipnon o ibaligya, ang nagdagit kinahanglang patyon sa inyong mawagtang ang dautan. Sa ingon, mawagtang ang dautan gikan sa inyong katilingban. Verse 8, pagbantay pag-ayo sa bisan unsang timailhan sa sanla og tumana gayud ang gipabuhat sa mga pari nga sakop sa banay ni Libay sumala sa akong mando. Hinumdumi ang gihimo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto kang Miriam sa inyong pagpanaw gikan sa Ehipto.
Kun magpahulam kag bisan unsa sa imong isig ka Israelita, ayaw pagdayon sa iyang balay aron pagkuha sa garantiya. Paghulat sa gawas og siya ray pakuhaan niini. Kun kabus siya og sinina ang iyang gigarantiya kanimo, kun kabus siya og sinina ang iyang gigarantiya kanimo, ayaw kini tagui sa imong balay sa tibuok gabi. Iuli kini kaniya sa dili pa mosalop ang adlaw aron magamit niya kini pagkatulog o pasalamatan kaniya. Unya magpasalamat siya og ang Ginoo nga imong Dios mahimuot kanimo. Verse 14. Ayaw bintahii ang kabos og timawa nga trabahador. Israelita man siya ulangyaw nga nagpuyo sa usa sa inyong mga lungsod. Hatagi siya sa iyang adlawng suhol sa dili pa mosalop ang adlaw kay gikinahanglan kaayo niya kini tungod kay kabos man siya. Kung dili mo kini buhaton, mutuaw siya sa Ginoo bato kanimo og ilohon kaniya or ilohon ka unya nga sad-an. Kinahanglang dili patyon ang amahan tungod sa sala sa iyang anak o ang anak tungod sa sala sa iyang amahan. Patyon lamang ang tao tungod sa iyang kaugalingong sala. Amen. 17. Oops. Okay. 17. Ayaw hikawi sa hustisya ang usa ka dumuduong og ilo. Ayaw kuhaa ang bisti sa usa ka byuda ingon nga garantiya. 18. Hinumdumi nga naulipon kamo didto sa Ehipto o giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa gisugo ko kamo sa pagbuhat niini. Kun makabiya kamo usa ka kabugkos nga trigo didto sa uma, inig pangani ninyo, ayaw na kinig balika. Ihatag na lamang kini sa mga langyaw, sa mga ilo ug mga byuda aron panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tanan ninyong buhaton. 20. Kung mangani kamo sa inyong olibo, ayaw na kini panghagdawi. Ihatag na lamang sa mga langyaw, mamupo na kamo sa inyong ubas. Ihatag na lamang sa mga langyaw, sa mga ilo o sa mga byuda ang nasalin. Kung mamupo na kamo sa inyong ubas, ayaw na kinihagdawi. Ihatag na lamang ang nahisalin ngadto sa mga langyaw, sa mga ilo o sa mga byuda. Hinumdumi nga kamo na ulipon didto sa Ehipto, busa gisugo ko kamo sa pagbuhat niini. Amen, no? Praise God. So maukad to ang chapter 23 o ang chapter 24 igsoon. So salamat kaayo no nga hangtod karon nga gihapon ka diha igsoon. So I hope nga nagita po na daw no na atay natun-an karong adlaw. So atong natun-an usa didto nga kanang ako ang mahinumduman nga niingon ang Ginoo nga kanang niingon si Moises nga kinahanglang manglimpyo sila no. Dili pwede nga naihugaw kay mo muhawa or biyaan sa Ginoo sila no. So kana pod na huna-huna anako nga dapat magkuan na ta ani manghinlo no, dili ta magpataka og kana bitang sige ra ta og kanang tipig no, di ba ganahan ta sig tipig maski ganang mga box ra kanang karton no, pwede at atura pa na siya itipig-tipig atura pa bitang corner didto nya usahay murag mahimo na siya murag basura na tan-awon kay daghan na kay tag mga gipang butang sa kilid unya wa man nato gigamit kana bitang murag sayangan ta mo labay ba no nya unay mangayo pod may puta gamito na to pero actually wala man ta gigamit ba no, di ba naman tayo mga nga ang batasan usahay pero igsoon isa ni siya kapahinomdom nga dapat di ay nga manghinlo ta. So kung katong ilabay na nato na kung na mangayo nya natay ikahata atong hatag no. So igsoon I hope nga natay natunan karon kay ingon ang pulong sa Ginoo nga kung mutuman ta siyang pulong ang tanan natong buhaton iyang panalanginan. So salamat kay igsoon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin kanimo uban ang imong tibuok panimalay. Hangtod sa sunod nga higayon,
kita na usab kita. Salamat!